hilin eh. Morning, maadong buntag, maadong adlong Domingo. Daghang salamat Lord, daghang salamat sa grasya. Abot pa kurong orasa bitaw. Salamat Lord, dito ni mig kuan Corelia. Ang importante na nga itong Corelia, mora jud ni kapayas. Kapayas ang ipangita kay gahapon dito ko Cortis food kapayas gapon ipangita o ko kapayas sa Cortis gapon. Dako nakita ng gapon sa kabuok 50 ang kilo. Ato ni karon kay nakita mi duha ka buok. Tag 35 ang kilo ani mas binta pa ang kana na ay presyo sa Corelia kumpara sa Cortis. Diya kay pati mga bata mo yung tugon man o kuan kaya ako maligid na yung ilang inahan basta na ako pari mo din hamo ngaw pati pagmanggang hilaw na naman din ang mangas alisya wapo ko nakadakay at pud magdamo ng palitan na magmanggang hilaw hindi ka ng baji kaya marajig mag mga tukukuan kanang kamanguran ng apo nga si Joy apong ipitag kabgab kabgab mo diha kaning kabgab sa ila Corelia kabgab ni plus amo ni galang-galang pero kani sayo nam tanhimuon tighimo kung ganis sa una gagbay panaslasan si dito herling siopaw maning serbisyo sa una madali sa itugon ha sahay o matukukuan kabgab mga na magipalitan minahang salamat nitong tanan di ay sa katong naging adlaw katong comment sa mga vlog daghang salamat yung tanan daghang salamat yung pag-ingon nga mag-ampo kung na mag-amping o dugang amping daghang salamat yung tanan ugma masig ugma pohon maginod na po ulit ito sa amo kay hilingaw ko sa mga tanom layo raman jud dinhi atong lugar kaysa ato ang lugar. Ja. Konderon sa anak ni Prami. Ayas mo diha, diara. May laing madali-dali ng protas. Or kapayas mo ni importante hanggang atong Corelia. Kay gahapon nga to ko og kuan sawang murag nga to gahapon may kapayas din sa kabuk kita lata na 50 pa kilo kani nadara ni duha may 70 dapat din paliton sa Corelia kumpara sa kuan sa sawang mga bata sa amok pod paapil pug na manggang hilaw. Dedication dere sa anak ni Prami magsama pang reliyon sa katoliko pa bulag pero di pa man hunubunzag sa ila murag dedication pa mag-dedication dan sa isang anak karon kay murag karong sunod semana siguro mabutay na ibawan nga murag mapaopera na sa di pa jang paopera man ng isang publish isahang Bibi Dalton Domingo man dayron karon may giingon bawa mga sunuban og tuan ning atin ba akakon kay bawa man di ko makatin kay di ako ron sa lago. Congrats na naman, Dalton, Bibi Dalton. Ito nang gibran. Budubog. Palis tantanan wala laay kadto kauwan
Ngaw ko lang lingaw. Nihinay ko kit-kit. Kit-kit ko ang bulkit. Pwede masiro ko dani kay agatong galang-galang gani ha. Di ko na to pwede kay mantika man ko. Ayun daw pwede ko ano. Dahil katulong tanan ha nga. Asa ko mga apo. So, di naman din mo kaya mga apo, di din mo apit kamera. Paigurante. Udah mo kita mag video ko, hindi naman yun. Malang lamang ko mag video ka. Yan lang naman yun. Berapa to ah? Hawlin ako kayo. Dungan ako sa mga tanong dito ng Wanda ba bising na nga. Sumbang lang. Kapat na ni. Ang parisag nga di ba na? Ako stick. Pwede ba ako dani pero musuhay kong inom mo kay di ba nasuwa kainom. O na. Abril, Mayo, Hunyo, Agosto. Hulyo. 3 months na ko. Pagkat sa pag-upiraw sa kunin ng ngani. Magtiyambla ko nga mo inom ko suway. Puro naman yung kape puro. Kaya kaman uwan.
Sigurado ko kanipod ko dani. Kanin tapod. Kukuha na niya. Kasi hindi ko pwede anit. Ito kulit man eh. Kanina lang hanggang stick. Timpla ko suway ani. Kape. Kape stick. Masaman. Ang walang lingaw. Stick. Kape. Kape stick. Masaman. Ang walang lingaw. Stick. A few moments later. Bisig matinga mo, katong tuizaan ni nga naghatag, ang uban hanang pangibot, hanang gidas bay, hanang gidas Alicia. Kay katong niagi, diras gawas na gibutang, dahil sa kapuno nga nawa, sakit sa gangdaghan. Labi dyan dihilak. Kay giibot ang duha ka desod sa flower pot. Dangkarab sa ng mga baka kay gikan na ba din sa mga malumong kasing-kasing, naghilak lagi ko. Kunin ka ni haning grade ka ni haning ibton ka ni pod, naguli na ho. Kaniya sa ni pabilin ka na buhi naman eh. Kaniya sa ni pabilin sunod na. Kanapod, kanasidya. Muna nga, itong mga papatuban ng ipangugasan, din na may pagkita ninyo. Nilabot na sa Alicia. Kaya nga pamalhin, hindi yan ang bitbit na ugma. Kanasa nang ibilin, kanihan ng ibton. Okay. Sakit sa daghan, katong nausang kapuno nga, halwa kapuno nga, ang flower pato, anay suot kayo mo, nakita sa isang vloglas ng agi, dito tos gawas nagibutang. Moto niya tabo. Hindi ka siguro. Bisig matinga mo, katong tuizaan ni nga naghatag, ang uban hanang pangibot, hanang gidas bay, hanang gidas Alicia. Kay katong niagi, diras gawas na gibutang, dahil sa kapuno nga nawa, sakit sa gangdaghan. Labi dyan dihilak. Kay giibot ang duha ka desod sa flower pot. Dangkarab sa ng mga baka kay gikan na ba din sa mga malumong kasing-kasing, naghilak lagi ko. Kunin ka ni haning grade ka ni haning ibton ka ni pod, naguli na ho. Kaniya sa ni pabilin ka na buhi naman eh. Kaniya sa ni pabilin sunod na. Kanapod, kanasidya. Muna nga, itong mga papatuban ng ipangugasan, din na may pagkita ninyo. Nilabot na sa Alicia. Kaya nga pamalhin, hindi yan ang bitbit na ugma. Kanasa nang ibilin, kanihan ng ibton. Okay. Sakit sa daghan, katong nausang kapuno nga, halwa kapuno nga, ang flower pato, anay suot kayo mo, nakita sa isang vloglas ng agi, dito tos gawas nagibutang. Moto niya tabo. Hindi ka siguro. Uhi, kita laman ta. At subay, gusto na itong uban nga nadangag ikandani. Kay masakit sa daghan na gini nga
nabuhay na sa amo ko ning igawas das ning agi. Katong si ka flower pot wa na may nasud ag tulo ka kuan wa na ko kahinom sa ratong kuan na ag nawa. Subuna kita laman tas sunod hang vlog tanam na sang binalhin atos bay. Sakit sa daghan na naon nga buhay na sa mga wag kalit. Lawa pas kipatay.